Biggest Loser Challenge gipasiugdahan sa Lapu-Lapu City Fire District. Aron mapalambo ang physical fitness ug overall well-being sa mga bumbero, gilunsad sa Lapu-Lapu City Fire District ang Biggest Loser Challenge. Usa ka inisyatibo nga gipasiugdahan ni Fire Superintendent Arnel S. Abilia, District Fire Marshal. Ang maong kalihukan nag-awhag sa mga firefighters sa pagdaog sa personal nga hagit pinaagi sa husto nga nutrisyon, regular nga ehersisyo o disiplina. Sa tumong nga mapaayo ang kahimsog o kahanduraw sa serbisyo, gilauman nga kini nga programa makapadasig sa matag partisipante nga magpabilin nga aktibo og himsog. Lakip sa gipaabot sa maong kompetisyon mao ang cash prize alang sa mananaog. Samtang ang final weigh-in ipahigayon karong Disyembre ni ining tuiga. Ang price nato sa Biggest Loser is 50,000 sa male, 50,000 sa female. Pinaagi sa Biggest Loser Challenge, gipaabot ni Fire Superintendent Arnel S. Abilia nga dili lang kalig-on sa operasyon ang gihatagan og pagtagad, apan apil usab ang panglawas og paglambo sa matag personahe sa Lapu-Lapu City Fire District. Kini si FO1 Catherine Keynes B. Estiola alang sa BFP TV.